Hi guys, masyong gabi yung tanan. Daday mi sa church kay niatin ko og discipleship unja. Dasaliana, di man na mabuwag. Hi. Hi, Tita Marilu. Bitaw basta nami dari sa Hi, church. kung papabirth ma. Di na malimtan ni jang tita. Uy, mahog na kuan. Mahog ma. Kasi di makalimtan ni mo na kada ni. Tita Marilu, si papabirth ma. Di pang mingaw ko nila ma. Anda, uy, gipangmingaw. Shout out. Ate Marilo, dahil gimingaw. Ano sa sila kabalik dari ma. Pakunta na sa ate sa vlog. Mas kabalik dari Tita Marilu. Mingaw ko ni mukha sa Tita Marilu. Hala, gumingaw ka adyo. Sagdi naman good kay tapa man sila Cebu. Nagkatambo pang papabirth. Ladyo mo gulang Cebu day, di basa-basa makawali. Di ba, Nay? Hi po kung Ladyo na Cebu, Nay, no? Radyo. Hi po kung papabirth na vlog ma. Nga. Hi papabirth. Mingaw po ko ni mo papabirth. Kuan ka lang, Nay, karong adlaw, Martis. Kuan, ganina, dito ko sa bayo, adyo ko'y trabaho kay yung pahuway ko. Mingaw ko nga Tita Marilu. Pagkagabi ni nga remedari, mga alas 7 man magsugod ang discipleship, hindi dapat muli yung tami pagka 9:30 minahuman. Siya na kay di man muli. Mingaw ma kung Tita Marilu laro. Yan dyo lagi kong aliana ba, kay bata pag oras. Hi po kung Muli yung tabi di man muli. Papadunas na vlog. Manawagan ko ko ito. Wala pa nawagan. Hi Papadunas. Mingaw ko ni mo Papadunas. Sige. Ko ni mo kit Papadunas. Sige naman kag Papa Jonas. Magali pa Pwede na ka tagig kuhan. Itaga. Pamasko. Itaga. Agad na agad. Kung dali nagkuwat na laro. Tagaan mo kag 1,000. Ay. Pareha lagi mignaw ma. Aliha po kayo mo ka. Mag-up. Nasakit ko det na din. Sige ko suka ng laro. Tagahang Bible reading di ay dapat asa na ba ko dapit 2 Samuel pamangko 1 Samuel. Kapay na sa king naman. First king. Bitaw first king na lagi ko ba na ako kay nauhi ko. Nasa kuhan ako. Asa ko ng tanawon naghang Bible reading pila na. Nasa 20. Harang i-continue man nagkatong stop ba. Nasa 20 na ako sa first king. Nami Bible reading. Hanggang pinakalas nga Bible reading ko Sa Samuel. ano man ni. Tapos magang kuhan sa atong lipasan itong nakaraan. Kuha naman ko kung ito pamangkos 1 Samuel. Nabi 2 Samuel. Oo. Hala ka. Lado pa dahil ko 1 Samuel 22 pamangko. Second Samuel 1 to 24 man. 1 Samuel. Hala ka. Ako Nagpapakugapsunan. dapat 1 to Asa ko ito bago na Samuel. 1 to 24. Chapter 30. Hindi, 24. Ako na Samuel. Ay, No, 30. 30. Tapos ang second Samuel, 24. Sikan Samuel na day ko. Kapit. Dati laro. Diyan sa ko ito bag Sikan Samuel. Wait sa 24. 24 chapter. Hala, dagan ako gapsunan. Pero hindi, continue rin dyan na. Pwede naman daw magpasa kang tulang. Lagi. Okay, Nisunod dyan ka. sugdan na kahapon ang uno. Magsugod ko rin dyan. Tapos, kanina nagawa ako 15 to 20 na. Kung kasi ang sulat na naman ng advance na rin sa akin, dapat 1 to 16. 7 days. Sila na Rose. Nay, mag-good night na ka, day. Good night sa mga guys. Kamatog na ta. Hi ko.
Papa-bird mo. Naningay na kang Papa-bird. Balik na din Good Papa-bird. night daw, good night. Mingaw ka dyan si Jem Papa-bird dyan. Arang mingawan si Day. Tingnan mo itong lab. Na, Papa-bird. nilagay lang. Saan man ang ato masibo? Na, Video ko ito, mama. mag-video call. Habi to kang video callan. Kay mamugas si Jem mag-video call. Di man to po si Jem mo tanaw. Ngawon mang siya sa mga. Walang kabakan Tita Marilo, ma. Ang kama si Tasibo. Ingal, ang tugo ni tita, nakita sa magbasa. Kita yan tayo magbasa. Kwanita ka mo, sunod na ha. Natug na kay bulit ako masagyo. Dari na natug kay... Kung Tita Marilo, ma. Sige, ay. Ay, Tita Marilo. Mingaw ko ni mo, Tita Marilo. Nga magajag ka kadunay kada vlog na to. Staring din mong tita. Di sila kalimot man. Lado na yung Cebu, ma. Mapas ka? Hindi niya ka matuluan. Mapas ko na si Sibut. Nay. Nakati. Pas. Sakay ka, yun sa may masagdan. Series lang ako. Serious? Serious. Serious. Pasit, pas, activity. Serious, pahingan sa ubay. Pahingan sa kuhan. Ubay to Cebu. Kuhan bang magka. Pas, activity na to, ma. Tapos sa kwarto. Ay, papari. Sige pagtawag. Tawag. Kulit mo po. Di na po destino ni siyang trabaho. Ha? Nakadestino sa trabaho ni siya. Hmm. Uban makasa siya sa kuhan. Destino. Anong nga tumakita Marilo Cebu, magmingaw ko kaso, ma. Pag natag sa gala, kay matog namin. Na pumakay-vlog, ma. Hindi na. Pag natag. Limingaw pa sa ko kung Tita Marilo. Bukas naman. Ma. Gimingaw ko na sa papa-birthday ko ng Tita Marilo. Ginoon. Magpalit ay pantalay. Pero imitan mo na. Magimingaw kung Tita Marilo, ma. Gimingaw ko sa Tita Marilo. Tita Marilo. Vlog, ma. Shout out, Tita Marilo. Hi, Tita Marilo. Wala nakita. Papa-bird. Lugay na di ay. Bukay na. Hindi arang mingawa di ay. Pwede nga pa may isa kabuan. Papa ba sa kabuan? Ano sa to sila mamalit dali, ma? December 30 man to sila ng kuhan. Katunin nga ito tasagda, pwede eh. Last na mo. Howdy. At 28 to. Okay, sa kabuan day. Mantos ko na mingawa day. Ano to Tita Marilo? Bang, ala, ngit-ngita dyan di ay. Meet dito. May je. Sandira. Hi, Tita Marilo. Sasala po Mingaw ko, ma. Gimingaw lang ni Tita Marilo sa ano na. Ano sa sila mamalit si Papa-bird dali, ma? Hindi na tumabalik dani day. Ay, good morning. Buntagan ni. Nung mingawa naman si Tita Marilo, ma. Nung matulog-tulog ba, ma? Gas just Cebu mo. Si Papa-bird, di ay, ma. Wapod kay nagpatambal. Ay, Papa-bird. Ay, Tita Marilo. Mingaw ko nilo, Papa-bird. Mingaw ko nilo, Tita Marilo. Ay, wala na kamubuon. Kaya bata ko pa na kamubuon. Arang mingawa na kaado Tita Marilo. Tawa na kadarhi, Tita Marilo. Tawa na po kadarhi, Papa-bird. Naanad si Dja sa una, mga remi simbahan. Naagi diyang Tita Marilo, o Pero Papa Bert. tiwa naman, ma. Dya kay, tuwaman sila Cebu. Kay, kinahanglan mo sila magpatambal. Noon ang magadadanan ta nga ang mga tao nga atong gikauban sa una. Sa panahon nga di na nato sila makauban. Si Aliana lahi ni si Dja kay was ba maatat sa tao. Close man sila dyan, tita. Malami ka basa noon, ma. Ingon mas tita nga kita rin magbasa. Manang masunod ka nga kita nang duha may magbasa. Muli ibig sadyo. Dya. Man ka nang naigauwan. Sakto dyan day, mag-jacket na dyan ta day. Kana, jacket na. Muli na ta. Mingaw kong Papa-bird, ma. Lagi, magkita rin lagi na puhon. Tari. Magampo tas ginoo. Magampo tas ginoo nga magkita mo. Wala na, ipos na ta. Kuwan gabi, lagi. O may plano nga dari mo higda. Kaya paghuman sa
discipleship. Kuan pa man ka nang nay bata pag oras. Di man muli. Ay, Tita Marilo, bimingaw na ko nimo dali sa nakasibo Tita Marilo. Nakahadzuma. Na Bimingaw ko ni sa nasi sa Cebu ma. Ay, Tita Marilo. matanaw man na si Jess Vlog. Okay ra na kay nakita ano ang kanidya. Tagdilaman ko. Ay, Papa Bird. Ang ngawa na yung Papa Bird. Maulagi na si Ja. Basta na ako na rin sa simbahan. Hantod na ulis bahay. Di dyan na kamubon. Nga sigigingin nga. Nawaan na sila sa simbahan. Sagdira. Isa may nang isak dyan, ma. Sakay silang barko. Di sila mahagilid, ma. Hindi man. Kulitan na yung mga sagbot. Nang hipos na ta kay muli na ta. Mingawa na sa musibo Papa Isa? Bird. Mingawa na sa musibo Papa Bird. Ganun na panawag as vlog nga. Vlog ang mama Papa Bird. Nagdimingaw ko nimo kaadyo Papa Bird. Balik ako dari puno. Sibo Papa Bird. Mo na tagkita Papa Bird. Nagdira. Dali na manghipos na ta. Manghipos sa amin kay muli na mi. Papa Jonas. Kung ako nimo balik kag ani Papa Jonas, himingaw ko kunimo Papa Jonas. Nasa dira na. Bago nakasakit ko just na tinagturo kog suka Papa Jonas. Lagi na kay bawa man to. Kay nanawag man to. Ano man siya. Gi-block naman ta. Gi-block man ko si mong papa. Hindi black mo ka ma. Diya siguro ang asawa. Raso ko. Duaway ko putro Papa Jonas. Lagi to kaduaw kay pag nanto si mong asawa. Di na pugsun papariton kay itas ng asawa ma. Grabe yung asawa. Yung asawa na may nagpagang na di ka pa. Duawon. Ma. Baw. Kasi mong asawa Papa Jonas. Tignan mo kasi mong asawa di ka papalikon Papa Jonas. May patasan yung mong asawa Papa Jonas. Aron, ako na yung batasan. Tinilba ka. Nagipugnan mo sa asawa di papalikon mo. Baw, takay baw sa rason. Hintay nga sa asawa mo. Ako kayo lagi nga sa asawa day. Nahibaw ah. Jacket na na. Huli na ka. Ay, Tita Marilo. Oh, para ka mo sa dyan, Tita Marilo. Ay, Papa Bird. Tuglo na rin, mag-jacket mo. Uli mo sa sisiril mo. Huli po. Tata na. Papa Bird mo. Ay, Papa Bird. Hari mi susi na mag-agi. Nadas na na rose dari. Hindi nga po ba ang Papa Bird, may di panawagan ng vlog. Na, imingaw. Ano? Bakit mo nito? Ha? Atam. Was atan ni trabaho dali na. Atam ba di? Ha? Trabaho ba di? Oh. Trabaho man. Ari sa ami, Magkuan mo? magbalabal. Ari sa amin ko. Di panawagan ko sa Na, wa ka mabunjid. Gabi pa din si sigigingan. Nda nag-short track ko kay Balira ba na imong sinilas dahil? hala. Minsan mo kaday, madyo kinakitaan. Minsan makalya na. Hali na. Hali tika nga adyos lapok agi. Ipandong na. Mingo pa magmerkado day. Ita. Isa may mong palitan. Isa may mong palitan. Ha? Isa? Per chicken mo tagabi eh.
Alagi mong sagbot na duming pang punit. Kabuntagan. Mga rin sa balabalan. Di lang sa mapit og tindahan na pa makay mga biskwit. Sunod na mo palit. Napay kang biskwit lagi. Sana may mo gustong palitan. Fried chicken. Papa may fried chicken ron kay buntag pa man. Nihapit eh pud may dari kay mo palit mi lapis ug kuan ni Aliana. Kanang na papel. Kawit sa may mo. Papilog lang. Naman kay mga biskwit pa. Mahurot na ma. Grade 1. Sara. Ug kanang notebook. Sige sara nga notebook. Namoy pang happy nani. Kana bang mag-cover og kanang oo. Kana po di pang cover. Sa may tulo sino kaning naay kuan tahi? Nga notebook. Oo. Color? Sige sara. Blue ba? Masakit tahi. Di maka pampuwa nga na. Pink na lang. Ala kana. Ang jakuan kana na ipangapin kana ako yapinan. Namoy ka ng saba. Gamitin basta kay pa. Sila kami itong hapin. Napa makay gatas dito. Insa day mong gatas sa una day. Nakatimaan si Jana, laktom siya sa una. Ay na po kung Tita Marilo ma. Hi Tita Marilo. Dugay na dyan tawa nakita simbahan gadro ka na kasibo Tita Marilo. Dugay na po tawa nakita na mo sibo papabure. Sagdira. Patugon. Kapan na kamabuon. Patugon sila nakita rin ba na ako na sibo. Ngita sa kong hapin hara ba to. Takal isa. Ano sabay mga hapindan na pahapinan pa maglain. Hindi sa pag-cover. Glue. Tagpila ng glue. Kaning gamay. O scotch tape. Wala imong plastic cover da. Aman ron lapit. To isukdon pa. Oh. Pila man. Kuan raman ka ng mapit tagpalit og pan. Dali. Amay mo dan eh. Ha, wa? Amay mo ganahan dan na. Nay bago dan eh. Bagong luto. Bagong luto ni tanan. Kanin cheese bread. Ano sa ni? Malig 20. Hindi. Isa pa ba? Snack na dito ko an. Katong pandesal? Oo. Binainit man. Ha? Bina na init pero bago na. Balik 20 pod. Snack na dito. Nataos ba? Diba? Kadara? Para na mag-iwasan ko. Oo. Dali na ka, sakay dito ta. Paginay. Uwan lagi. Ikaw, sakay. Ako ba itong banda?
Kisar to yung nga niya? Ha? Silso. Isun mo sisus kuran? Ikaw ba itong ito sa bahay ka itong isak na nga ate? Bisa man? Ya, bimbing hanggang dami mo bimbing pan, kaya mo magkagnaw pan. Hindi na kumali pa iba't pan. Bing, biton. Bawal naman din mo pa itong pan, pero naman lagi mangitan sa sibuya. Nagmasugaban. Nandiya. Hala, dara day kamong result. Ikuha na nga isang hapon. Naman din yung di ampo. Ulbaan mo dyan po ko basta magpa-x-ray. Basin. Ako ra ba kay dali ra ba dyan ko ubon. Yan na ba? Medyo galing kaya gamang result ko. Normal ra. Pati kalyana. Na normal ra. Normal. Ang expression normal ra. Wala, salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Ito na si R. Ang panahon, Ginoo, gawan-uwan. Saan kapag mas mga panglabhan. Ang panahon. Kagdaghan tay kay niwang ka tay. Niwang daan. Niwag sa mo, tagyan mo kamukha og tarong. Tayo ko siya. Sa salana. Natay adubong pork adobo, wala ka ganay, adobong karne. Pangitaan ko rin sa suwa, andyan na mo ko'y sudaan. Nay pork adobo. Follow up check up ni tatay karon. Inja, nanay, isa ay ambulance? Aw. Nay ko anay isa kay si tatay sa ambulance. Asawa na lang magkatay. Ha? Dali na karon madali tay. Lagi. Lapo ka jutay basa. Ko. Mapikil mga Ina din man. Sugot tatay. Tara. Tapangan na, sugot ratay. Kubuan na silas. Ang pala man yan doon. Ilagi. Kubuan na silas. Sugot ratay. Silas na. Bili na mo silas. Bili na mo silas sa biso. Nga na ratay, kung di ka maglakaw-lakaw tay. Isa may gamit sa mong nga anak. Dihara ka, uy, kinitaliksik. Asawa lagi rin madali. Bili silas kay na silas sa iso. Ibilin ko na to. Pagkatarolos ah. Ito silas kay di na silas sa iso. Tubo ko man nanay. Amo leg batas nay. Di na silas. Alis na. Jara. Aw, paigda ka nang ma-relax. Bagat ka, Joray? Mio, Isang inahan? Ah. si Joey may nagkakuhaan niya pag abot to center matay naman. Nagidit sa kubay. Ipadid magparsa kay maglakaw ra kuno nga ara kabasa. Bas-bas lagi pod.